Hello guys, part 2 na ni. Please subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. Thank you very much. Please share this video. Wala kayong bilhin trabaho? Dahil duha. Yeah. Sorry, oh. Sabay na lang mangoy para dili na maglisod. Sabay na. Napisay na lang mga lagi. Barcelona. Sige, Kimay. Sus, naman siya bigas. Basta kani baguran ni nagsukod siya nagsakit. Magkakaw gibog man oh. Kahapon. Kami kayo. Lutidut. Itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot, bawal ani ha. May mo lang kadi maayo ani sige. Ano? Sa baboy yung problema. At yung bangtot may mo lihay sa kay nay mga kolesterol na siya. Ang lindot ani maglaoy ka, kamunggay, yung kaong isda. Walay kaliski sa kanila. Ay, pwede na, kasi mga anak dali. Ha? Kaya, ay, ikaw kaliri. Ha? Ikaw. Kanang bugnaw lang kaliri. Ah. Ay, butang lang ito sa Rinol na. Ah. Ulag lang ko sa pasiyo ha. Ayun ha. Ha? Sige, salamat Col. Ah. Sulay na yun, ma'am. Sulay na yun, kilot. Ano kasi YouTube? Sampul. Banhod kay na ko kamo. Hindi magaya ka mga Isa nga sa part sa lawas, may banhon ka mo ni pas mo susok ha. Ano na pas mo ko? Ano ko man mo dihok magbasa. Alas. saon na Ano kasi mga ano, kape mo, kape. manglaba. Anak na maligo ko man ang panglaba. Sa Mm. mga pa. Oh na. Sa Dili karon na kakaroon. na, karon sa naedad na Dili na. dili na. Ay, sakit. Ako bitaw mga anak sige sige jud ko kuyag ayaw ng taon mga kung gusto mga labar gani dili ko mudaan. Naghanta ni. Kay sus ano kung kamanghuran debate na siyang putol. Yan maura ba ron ang mga karon nga mga tao karon. Patanon. Tayo ba maligo ka duha? Kanang Oban, magabi, katulo. magabi mang
Habat-habat Oo, uray okay. dili basko. Init. Nga ka nang maligo nga maglaba. Nagya po na ron. Agya po. Hindi na mawala. Ay, daghang manool dire. O lagi, nanool lagi dire. Kaya kung na lagi kayo daw, panood na, ngalay, yung bata pa. Pila pa edad, 30, 40 Kung pa. nagsugod ko ani sa kita, nag-edad ko 40. Pero dala-dala lang. Nahiluton, mawala, anak ba? Karon ginagawa na dyan. Sa lugar ka, sunod semana, usbanta ni ha? Ay, grabe, pas mo. Sus. One week. Gikan ka ron,